100 million pesos ang gigahin sa Department of Labor and Employment alang sa mga trabahante nga nawadan og trabaho tungod sa 6.9 magnitude nga linog sa Northern Cebu. Muna ang report ni Alan Domingo. Daghang mga establishmento ang nagagusbat sa 6.9 nga linog sa Northern Cebu kan sa mga trabahante ang nawagtangan usab og trabaho. Gipaniguro ni Attorney Roy Buenafe, ang Regional Director sa Duli 7, nga ang duli ang muhatag kanila og inadlaw nga 540 pesos nga suhulan hangtod maayo ang edipisyo nga ilang gitrabahoan ug makabalik sila sa ilang trabaho. Gihimong sanglitanan sa duli ang building sa usa ka fast food chain sa Bogo City nga hilabihan kagusbat. Adunay kapin sa usa ka libo na ka mga trabahante ang makadawat sa unang napu ka adlaw nga suhulan nga adunay gahin nga 12 milyones pesos. Giklaro ni Director Buenafe nga kiniubos sa programang tupad diin trabahuan sa mga empleyado ang ilang madawat pinaagi usab sa pagtabang sa paghawan sa mga angayang hiposon tungod sa linog. Nakig-alayo na ang doli sa mga LGU o sa mga kumpanya kansa ang edipisyo na guba. Mukapin sa usa ka libo ka mga displaced workers ang swelduhan sa doli isip ayuda kanila samtang di pa sila makabalik sa trabaho human nga gusbat ang ilahang mga gitrabahuan. Kining mga empleyaduhalan, ang ilang mga gitrabahuan nangaguba so dili makaabre. So since October 1, wa na sila income. So ang buhaton sa Department of Labor and Employment, kami mooy muhatag nilag assistance, okay? Pero kutubra sa minimum wage, no? So they will receive 540 per day, no? Nya atong gihatag nila una nga higayon nga assistance nga atong ihatag nila is good for 10 days. So they will receive 5,400 in the next few days. Makahatag ni kita sa atong mga sweldo para niining atong mga apektadong kaisulan. Samtang ipahibaw sa duli nga mamahimong mangayo og exemption ang mga negosyante nga dili una mopatuman sa bag-ong minimum wage nga 540 pesos kada adlaw. Apan alang lang kini sa mga negosyante nga grabing naapektuhan sa linog dito sa northern part sa Cebu. Nasayran nga sugod atong Oktubre 4 epektibo ang 540 pesos nga minimum wage. Mamahimong musang-at og petisyon ang mga negosyante ngadto sa wage board isip proseso. Nasabtan na sa ahensya ang sitwasyon nila tungod sa grabing epekto nga nahiaguman nga katalagman. We are also expecting labi na diha sa amihanang bahin sa Sugbo, dito sa Bugo area and the rest of the towns nga hibawta nga naigo sila. We expect also that some of the establishment will file exemptions. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.